Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Maigsuon gisaulog sa simbahan ron ang pista sa tulo ka archangels, si San Miguel, San Gabriel ug si San Rafael. Mao ni sila ang naglihok dinhi sa kalibutan aron matuman ang plano sa kaluwasan. Aw di lang dinhi sa kalibutan hasta sa didto sa langit. Busa uban kanila padayon natong iampo nga masulbad ang kagubot sa kalibutan ug ang tanang katawhan magiyahan sa Dios nun nga kinabuhi, labi na dinhi sa atong nasod. Atos ang iampo ang atong murag mga anghel dinhis kalibut dinhis atong parokya, ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato sa mga hinabang alang sa atong mga panginahanglan. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawaktang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, sa katingalahang paagi imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao. Itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ko, may gibutang nga trono umilingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo, ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo ka libo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya,
andam ang hukmanan sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay ang imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ako sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba. Ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ka, ang Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila kaman kanako, nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Nathanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira, makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga sa to? Sa tubangan sa awiton ko ang Kinahanglan yung mangudigo lagi. Sa atubangan sa mga anghel awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Karong gutloa, nagunsa man ta, nagdaig tas Ginoo, nagdaig. nya naatas atubangas mga anghel, Di ba makita? naawa. Wa man mo'y klaro. Matod pa ni Kristo, kung musunod mo nako, makakita gyud mo nga ang langit maabli, o niya makita ninyo nga ang anghel, mga anghel sa Ginoo magsaka kanaog sa anak sa tao. Kita mga anak man ta sa tao, nya nahimo sa tang anak sa Ginoo. Si Kristo sad nahimong anak sa tao ug naanak sad sa Ginoo. Mo na magsaka kanaog ang mga anghel. Ang problema, di lang makita kay pure spirit man. Spirito ba? Pero kung mutuo tas Ginoo, makakita tag anghel. Mutuo ta ba? Di ganita mutuo, adi kita kakita sa anghel. Kamo, tuo mo sa Ginoo. Nya kita na moros anghel. Why, klaro lagi. Unsaon pagkakita sa anghel? Si San Jose, kasagaran makitaan niyang anghel siyang damgo. Kata pakitag damgo. Ang mahal nga birhen, kitaan giniya gabarog ang anghel. Motong tuo siya sa mensahe kay klaro man gyud nga anghel. Kita sad karon ang ipakita sa Ginoo nato nga anghel, dili kaayo niya ipakita diha sa konkreto. Ang ipakita niya kasagaran anhi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Kung motuo kas pulong sa Ginoo, makakita dayon kag anghel. Unsa may role aning anghel? Ang mga anghel sulugoon na sila sa Ginoo. Sulugoon ba? Nya ang mga anghel nga masinupakon sa Ginoo kanang di na mosugot, sama ni Lucifer nga wa na mosugot sa sugo sa Ginoo, mahimo dayon na silang Satanas. Yawa ba? Mo na si Lucifer nahimong yawa or Satanas. Dili na siya anghel sa Ginoo, anghel na siya sa kangit-ngit. Nakaron kay ang mga anghel sulugoon mas Ginoo,
ang Ginoo to amas langit, gamito na sila pag-connect nato dinhi. Sila ay ipadalas Ginoo para ta makakita og Ginoo. Una si kani sila si aning archangels na ato karong gikuanan gi pasidunggan. Si kani si Saint Michael gitawag ni siya who is like God. Kana bang power ba kanang common ni siya ang iyang function, siya may nakigubat sa yawa. Nya kani si Gabriel gitawag ni siya God's strength. Ang kusog, ang kalig-on sa Ginoo kay siya may tighatag og mensahe aron malig-on. Matod pa niya ni Maria, ayaw kahadlok Maria. Kana bitang mahadlok ta, lig-onon ta ni Gabriel. Nya kani si Rafael gitawag ni siya God's remedy. Tig-ayo ni siya. Siya ni ayo ni Tobit. Siya say nag-ayo ni Isabel nga nawa ang iyang baog pagkabarin aron mamabdos. Siya say nag-ayo sa pagka-sterile ni Sarah katong asawa ni Abraham aron mamabdos. Mura mamugwa mo tuong mamunay kuan mawa na gud ang nahitabo nakaron. Kay makita man nato ang anghel kung mutuo tas Ginoo sa pulong sa Ginoo, makita man nato ang mga anghel sa atong kasing-kasing og hunahuna. Unsa may mahitabo sa tao nga makakita og anghel katong mutuo sa Ginoo sama sa mga apostoles, sama sa mga nagsunod sa Ginoo nga matinud-anon. Mahimo sad silang mga sulugoon sa Ginoo. Kaning gitawag nato guardian angels nga gipadas Ginoo nato nga magkuyog nato matag adlaw hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao ni sila ang magtudlo nato unsaon pagsunod sa sugo sa Ginoo. Kay sila kanunay manggasunod sa sugo sa Ginoo. So kanang kusog mutuo og Ginoo, labi na gid sa pulong sa Ginoo, mahimo sa nang sulugoon sa Ginoo. Nya kanasang mga masinupakon sa pulong sa Ginoo, unsa may mahitabo? Mahimo sa na silang Satanas or dark angels or angels of darkness. Sulugoon sa na sila siyawa. May na be, lingi ay mong tupad. Pangutan ay, kinsay gasugo ni Moron. Kisa may gasugo ni Moron, ang Ginoo o ang Satanas. Kamong mga asawa, kada adlaw, kisa may gasugo ninyo, ang Ginoo o ang yawa. Kanang magyaw-yaw ka, kisa na may gasugo ni mo ana. Oh, kay ba mo dayon? Kamong mga bana, kinsa may gasugo ninyo kanunay, ang Ginoo o ang yawa. Kanang magsige na lang kag adto sa imong manok, adto lang kasugalan, imnanan, kisa may gasugo ni mo ana. Ambot lang, Ginoo ba kay gasugo ni mo ana? Pare, kisa may gasugo ani karon. Kanang magsigbaligyag slat, kisa gasugo ana. Oh, kamay kay pa mo. Anya kamo sang nituo nang Ginoo mo'y gasugo pare baligyag slat, palit sad. Aron sad naasad mo'y pagkaanghel. So kita sa diay gitawag ta og the concrete angels. Ang mga angels nga gihimos Ginoo nga spiritual angels musod na nato, nga igsod nila nato ilatang tudluan unsaon pagsunod ang Ginoo. Mahimo dayon tang mga angels ngadto sa atong isig ka tawo. Ug unsa may trabaho sa angels in relation nato, ang una gyud mao ang is care. Mo care ba nang manalipod, mo amping. Be, kumusta maron? Nag-care mo sa inyong kilay. Nag-care mo sa inyong buhok. Nag-care mo sa inyong lawas. Mo na ako gisugo man ko sa Ginoo pag-care, mo na ako mong tudloan na ayaw ilisig badlis ng inyong kilay.
Kay ang gagmayng hatag sa Ginoo, mga gasa man na ato ng ampingan kani mga cells of our bodies, labi na ginang reproductive cells, ayaw imni og kanang mga pills. Kay kanang mga kuan man na mga gasa man sa Ginoo, labi na gid ng bata nga naas imong tiyan, ayaw paghimog abortion o ayaw sad pagsigig libak anang imong silingan kay wa naman kamo care ni destroy naman ka ana. Di ba? Mao na siya mga kuan, mga tudlo sa anghel. Oh, sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Pangutan na siya nga, can you be my angel? Pwede ka mahimong anghel nako. Ano ba? Wala, wag yun mulingi ang maingon dahil ka, I don't care. I don't care. I don't care. Kinsa guna sila. No si, sana? No si balasi. We should care. Kinahanglan unta, muamping ta, mo magkapakabana ta. Because God cares. Nya ang iyang suguon ana pag-extend sa iyang care para mo connect ngadto sa matag-usa ang angels. Nya ang angels musud na siya sa mga tao mo na si Mother Teresa of Calcutta ni care. San Vicente Ferrer ni care siya sa mga tao. Tanan mga santos, bisan gani kaning atong santosonon si Bishop Chupilo Kamomot, grabe ang iyang pag-care nga naman giyahan siya sa anghel. Kanisang atong mga benefactors and donors nga namalit og slot, di care. Ang nagsigig palit, nagsigi silang care. Ang wa na mamalit ni stop og care. Ang wa gyud mo palit, they don't care. Ana no? Oh na. Gahapon nahalina na tas atong DOPS o niabot na og mga 6,317 ang atong halin niya sa atong MMTL para sa atong pista ni Mama Mary. 251 na kaslots ang nahalin. Pakpakan na to ang atong mga angels who care for us. Di ba? Ikaw na ba? Katulong lingi sa imong tupad. Do you care? Pasabot, ni palit na kang slot. Lingaw ko aning mga tao nga magsige magpalit og slot ba. Siguro gyud ko malipayo na sila. Kanang wa mo palit og slot, mga magulanon. Dito. Kay ang angels manggod inigpakita nila makakita sad ka sa glory of God. Mo na si Prophet Daniel sa atong first reading, nakakita siya sa langit. Ngano man, giharian manggod siya sa anghel sa Ginoo. Ang mata sa anghel, mausad na mahimo natong mata. Nya kay gadaman sila sa Ginoo, direct man sila sa Ginoo, kung pasudlo nato sila, makitaan sad nato ang naong sa Ginoo. So sa may ikaduhang function sa anghel, mao ang pagtudlo, to teach or to preach the word of God. Kanabitang makamao silang mo pasabot sa pulong sa Ginoo. Naglibog si Saint Joseph nganong namabdos si Maria nga wa niya hilabti. Gipasabot siya sa anghel, si Anghel Gabriel, nibalik. Nibalik si Jose, gipangasawa si Maria. Si Maria sad naglibog, unsaon pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki nganong mamabdos man ko, gipasabot gyapon sa anghel. Kana bitang dunay panahon nga maglibog ta sa atong kinabuhi. Na gani uban naglibog, babae ba ko, laki ba ko? Naglibog sila. Ask your angel. Naman diyang guardian angel nimo god. Gauban ra man na nimo. Ako sad maglibog ko usahay, unsa man ko? Pare o businessman? Pasabton sa kus anghel, your business is divine business. It is not your personal business but divine business. Padayon pag negosyo,
sa negosyos Ginoo diha sa pagpamaligyag slat. Ana, mo na iyang giingon. Di nakasabot sa ko. Kakapoy basig baligya aning slat, Lord. Oy, para kanus aman, para kinsa man para asa man para na simbahan, di na para sa imong bulsa. Mao na, sige lang sad kog baligya. Og mahalinan, praise the Lord. Og di mahalinan, sama. Next time, Lord. Ana, mao na siya ako isulti. Pasabton ta ba kay daghan kay ron wa kasabot sa iyang kinabuhi. Ambot nakasabot baka kining mga nasod nga naggubat karon, nakasabot pa baka sila nga kanang ilang gipusil ila ra sadang igsuon. Nga kanang taong gitawag nimo harmful sa imong kinabuhi or kaning sa titawag ana threat sa imong hulga sa imong kinabuhi, pwede di ay nga himuon na nimong higala. Pwede di ay nga makatabang sad na nimo. Mao nay gitan-aw ni Hesus sa mga taong naglutos niya ug nagpatay niya. Mao nang duna siya isugo, love your enemies. Kinsa may makapasabot ana? Ang atong angels. Mao na siya. Nya mao ang kaning angels, mao ni ang gamiton sa Holy Spirit aron concretely mutudlo nato. Nya kita sad mahimo sa tang angel sa uban pinaagi sad sa pagtudlo unsay angay buhaton. Pero nayo sahay masuko kung atong tudluan. Ako kapila naman ko gikasukan, tiksan pa ko. Pero sige lang yapog tudlo. Si Kristo bitaw nahimong concrete angels to all of us, gipatay. Si San Pedro kalungsod atong santos gipatay. Gahapon gasilibrita ni San Lorenzo Ruiz, nanudlo siya unsay gustos Ginoo, gipatay. Okay lang patyon. Basta nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Worth dying for ang Ginoo gyud, no? Nya ang ikatulo nga function sa anghel mao ang pagdala nato ngadto sa langit. Dadon ta nilas langit. Nagsaka kanaog sila. Nagsaka kanaog gikas langit, dadon sa tas langit. Muna si Kristo, niingon siya, I am the way to heaven. Ang mga angels, kay connection man as Ginoo nato, mausan na motudlo natog langit. So ang tanan nga nipalit og slat, nagtuman sa sugo as Ginoo, malangit. Ang namaligya sad, kay para divine business man malangit. Ikaw niyag na ako'y daghang sala pa der, di jud ka kapadayon sa imong sala, basta mo apil kas business sa Ginoo. Kay kanang sala, business manasyawa. Og tinuod kang ni-apil sa business sa Ginoo, di gyud ka mo padayon sa imong sala, muhunong gyud ka. Og mauna na ang daan sa langit kanang gitawag nato og unsa man ang gitawag? Conversion. Change of heart. Og daghan kayong namalit na tugslat nga sa una magsigigyaw-yaw sa ilang mga anak, karon di na gid sila mo yaw-yaw, mukusi na lang og hilom. No? May na lang to kaysa yaw-yaw niya kusi pag yun. Nyag mo palit pag nagslat, moabot yung panahon nga di na gid na mo yaw-yaw, din asad na mangusi. Di masad outright ang conversion. Di man na outright. Dili sa dali-dalion ang repentance, pero anha tapadong diha. Katapusang lingi. Sige pakasala. Pangutan sige pakasala. Nya mo sanong gani, naagyo ko sala siya, sige gyud palit og slat, haron masige gyud ka convert. Ana good. Mo na siya. Sige, manindog na tayo. Ipadayag nato ang atong panginahanglan uban sa mga archangels nga atong gipasidunggan. Mga igsuon, ang atong mga pag-ampo dunggon sa Ginoo tungod sa panabang sa atong mga arkanghel. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga si San Miguel manalipod ug moabag sa mga Kristiyanos nga nagantos sa mga paglutos, magampo kita. Ginoo dungga kami.
nga sila nga nagsangyaw sa kamatuoran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga si San Rafael, maghupay sa masakiton ug na nag-antos natong kaigsuunan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga magmapaubsanon kita at tubangan sa misteryo sa dili nato makita nga mga binuhat, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga sa kanunay, magmaamguhon kita sa mga pagpangalagad sa atong mga anghel nga magbalantay, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, magdaig sa Dios uban sa mga santos ug sa mga anghel ug arkanghel sa langit, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama sa mga arkanghel, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig, human ikaw malukmay dawata ang maong mga gasa aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala, maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit sa ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel
Matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, sa tanang mga archangels Michael, Raphael, and Gabriel, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord encamps round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song.
Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, human kami malig-on sa gahom sa pagkalawat. Magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang closeness with God. Nya mamintin ra ni nato kung suod tas atong mga guardian angels or sa atong angels. Nya mahimo sadtang mga angels of God to others. Unsa toy atong functions, basic functions, mo care, mo tudlo, mo teach, og mo dala, mo guide ngadto sa langit. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga mi care nato dinhi. Ako nang ikaingon ang namalit og slots. So sa DOPS para sa atong project dinhi, atong bag-ong kumbento na natayhalin nga 6,317 na pay 48,683 ka slots nga nahibilin ang sa ato sang Mother Mary's Transforming Love or MMTL na atayhalin nga 251 slots na apay 4,749 slots nga tag 500 para ni sa atong kapistahan sa segunda patron sa katapusang Sabado sa Oktubre. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. So hapit na ang October 1, kinahanglan nga i-commit ni nato nga kada adlaw magrosaryo kita, individual, family, or mga chapels, mga organizations, pag-initiate gyud og daily prayers sa rosary alang sa kalinaw, kahusay sa kalibutan, labi na gyud nga magkauli ang maayong kabubuton niining Russia o Ukraine nga mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.